RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Di rin ako gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Leo. Ginaingon, ayaw po sa pagpupo ang linghod nga bunga. Kay kini apod pa. Huwata nga kini mabalbangaan ha. Kay lami na siya. Mao kini nitapos ko ginabuhi. Nga din ako mahimong may kalimtan. Bay, Johnny. Makilingaw ron? Wa bay, nga naman. At tas among luyo na. Saan ba dito? Mamo po tas mga bunga sa among mangga. Sagagmay pa ito mga linghod pa ba ito doon sa mga Manin ko ng linghod bay. Pare mo, kaniha. Ganahan kay kang linghod. Kanahan na ka. Barbida ni boy. Panispas ka linghod ni Eileen ba? Ayaw nang ilin bay. Kay makiha taon ka na. Child abuse, patay yun ka. Bay, kini ako kasing huwag ni gipili. Mabata man o matiguang na siya. Ay, bay, Leo. Wa man yung question, no? Anang imong gugma. Pero, butang slugar ka. Tarong bay, baka nang maayo pagkabutang. Ayaw na silin kay linghod pataon kay na. Bata pataon kay na. Noon sam ko'y muduwa pa magaling ng Chinese garter. 14 pa man siguro na. Dugo? Anong doon na may dugo sa kong paa, ma? Nga wa man ko masamay. 14 years old ka na, di ba, Ellen? Oo, ma. Okay ra na. Unsay okay ra ni ma? Hanat, lukuin ni ma, oy. Daga ka na. Unsa? Gidugo ka na. Daga ka na. Ug di na ka makaduwa sama sa Chinese Carter, ha? Ug bisag unsang binata nga duwa. Madali-dali, kaligo. Aron mag-ilis ka, ug butangan akog napkin ang imong panty. Ug kinahanglan nga, dili ka na mula ag bisag asa. Muli kay ka na sa bug mga lalaki, ha? Unsa? Nga naman, ma. Basta. Hapit na mahuman kaya kong giduing. Mayo tag, mahuman ni. Sa di pang baro si Ellen siyang gilingkuran. Uy, may barog. May barog na siya. Ellen! Shh, shh. Nga na, Leo. Tanawa, Rio.
Unsa man na? Dool din ako aron magkakita kag unsa. Ay, dili ko. Kaingon si mama nako, dili ko paduulon og lalaki. Unsa kay nga naman? Ambot. Ay, nahibaw na ko. Daga ka ta sa. Gidugo na ka sa. Um, Gidugo na kay Elisa. To. lain nang niliyo. Sumbuti kag mama ha. Unsa nga naman? Mama ko gisong og. Maawa man ko. Leo, ayro ko nagbugal-bugal ang akong anak. Nang di man bugal-bugal ako kang Ilin. Nahibaw ra ba ko? Naibog ka ni Ellen. Unsa? May nakasulti nako nga naibog kang Ellen. Ay, good taon, Leo. Dako kay mo gintang sa edad sa akong anak. Uy, 14 anyos pa na, samtang ikaw 26 anyos na. Ay, good pag binuang sa akong anak, Leo, ha? Sa di mo video ni oy. Kisultihan niyo mama ni Ilin nga. Naibo ko siyang anak. Sa? Taon, hukom sultihan na taon sinahang Ilin, Bilioy. Oo, niya ka na nahibaw man siya. Nga naibo kong Ilin. Aba, sig nalimot kang doon na kay sultihang lain, nga naibog kang Ilin bay. Nya, mao na sulti mamang Ilin. Kinsa man? Kinsa man? Wako ba sa'yo doon, kinsa? Ako! Uy pa! Ay, malabuga. Kaya nasultis mamang Ilin pa? Oo, ako. Aron makabantay ang ginahan ni Ellen. Kay luyo niya iyang anak kung badakon imong panguyaban. Ay, lamian mo, papa. Laya sa di mo pa, uy. Nanaligo sa puso si Ilin. Nga ano man ko in love man ko niya. Magwang raguidan ni Ilin, pero siya may kipitik sa kong kasing-kasing. What? Ay! Random! Nagawa ni Obedyo ni, uy. Kay bao ko. Si Ilin sa di mong tanaw niyang niligo. Pitas. Badyo ni, bay. Nagugma kong Ilin, bay. Mamalag masuko na ko iya mama. Ako panguyaban si Ilin. Paminaw. Ay pusa taon. Pagpupo taon ang linghod ka bunga bay. Kaya apod pa na. Wata nagbubungaan si Ilin. Naruway sa abit ba? Kuya, kaya ba priso ka na ba, Leo? Paigo na sa kunin patangan si Ilin. Ilin! Nailiyo. Ganahan kag chocolates? Wow! Ganahan ka? Imo na niyo. Tinuod. Ay, thank you, Nailiyo. Din magaan ng chocolates, Ellen. Mukaan ka to niya? Gay ko, bi. Ay mo ning alsa, oh. Lamig kay to niya. Kaon, ana. Alam mi, tinoday. Din ka palit, ani. Hinatag man na. Sa minagatagan ni. Si Nailiyo. Unsa? Gitagan kag chocolates ni Noy Leo? Oh, nga na di ay to niya? Naibog manas Noy Leo ni mo. Uyab na mo. Dili, oy. Kung hatagan na di ay kag chocolates, uyab na di ay na. Ay, sugsugta ha. Kay, murara na siya ni mo, kuya. Lin, ako'y sugta ha, kay naibog man sa kunin mo. Di ko ni mo to niya, uy. Parehas naman tang babae. Nga naman dahi kong parehas tang mga babae. Babae kong barog, pero laki mo kong pamati. Ako'y sugta ha. Sugdon di ka, nga makamanguyab na ako. Karon di ay, sugta ko ha. Sige na ba? Ngi, kalain ni mo to niya, uy.
Ellen, ayaw paggawas, ha? Nga na di Iron Ma. Na ay kawatang nasakpan nga nangawat og manok. Ug ang mga manok dili ang gitawat. Ug siliyog ang kawatang nagsumbagay. Pagpatay, bay! Hala, naunsa na ron. Bay! Tama mga silingan! Idungkap sa kawatan sa may liyo! Hala ma, Sinoy Leo ko no. Nidungkapan ko no sa kawatan. Ginoo. Adon ako, Sinoy Leo, mahal. Oh, oy, Ellen! Ellen! Salamat, Ilin, ha. Nibanday ka na ko sa ospital. Naluoy mong kunin mo, Noy. Salamat, ha. Ugma, may man ako mugawas. Noy, nagluto si Mama og lat ang baka. Gidadanta ka. Salamat, ha, Ilin. Dungan ko kaon, bi. Magsahot, ha. Sige, Noy. Wa pa man sa ko ni kaon, Noy. Nabusog ka, Noy Leo? Busog kayo. Salamat mo, ha, Ilin. Ilin, Noy. I love you. Noy Leo. Okay ko si mga bil, ha? Okay ka, day? Okay, Ramayan. Umutan ginawa, Ilin. Amoy pinipig. Murade kong ice cream. Ilin, love kita ka. Love kita ka. Love ko ka, Ilin. Kayon, kanang takura. Patay kang ilina ka. Yahaya, bata agilatan sa kanahana. Nga no bitaw katadaton kang bakang mailiw. Latan po rin ka sa kumigo. Aray! Sorry. Nakusog na ko. Hinayon na ako, ha? Hinayon. Pasilo ako nang. Ma, ayog sa paa si Manoy Leo. Manoy taroy. Nang ay pagbinastos nang. Sus, naun sa kabentan, Leo. Linghod pa taon ka ng akong anak. Uy! Naigog pa kong Ilin nang. Ako po't ma, nahigugma ko ni Manoy Leo. Nang ay kabala ka. Inikabot og 18 ni Ilin. Magpagkasalmi. Ako tumanon og kisaan nang. Sa pagkakaroon, mag-live-in na miss mong anak, ha? Ha? Anak ko'y mahimo. Sus! Nindot ni mo putlan sa mong kinatao, oy! Maugiputlo ni mo. Kang Ilin naman ni. Wala na problema. Ilin, okay na. Isugat sa mama ni mo nga. Mag-live-in ta doha. Wala na problema kay. Ilin, I love you. Daplin nang. I love you to Manoy Leo. Daplin.
pag 18 years old ni Ilin, napakasal din kaming duha. Malipayon kami sa mong kaminyoon, bisan pa manog, magwang ko niyang edad. Manoy taroy ko no, madot pa si Nani Ilin. Mga katuma kasama ang kaagi ni Leo, tinining tulumanon. What's the style? Manoy taroy style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, kalit sa RMN Drama. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.